Mayong hapon sa tanang mga kaigsuunan o kahigalaan nato dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan. Ug salamat sa Ginoo sa nagpadayon nga kahigayunan nga iyang gihatag kanato nga makapaambit sa iyang pulong sa takna sa panimbahon. Please turn with me to Romans chapter 2 verse 11 hangtod sa 16. Roma kapitulo 2 bersikulo 11 hangtod sa 16 ang giingon dinhi. Tungod kay ang Dios walay pinalabi sa mga tawo, tungod kay ang tanang nakasala nga walay kasuguan, malaot usab nga walay kasuguan, ug ang tanan nga nakasala sa ilalom sa kasuguan pagahukman. Tungod kay dili ang mga tigpaminaw sa kasuguan ang hingpit atubangan sa Dios, kundili ang mga nagasunod sa kasuguan ang pagaisipong hingpit. Tungod kay kung ang mga hintil nga nitibong walay kasuguan nagabuhat sa mga butang sa kasuguan, kining mga butanga bisan pag walay kasuguan mao ang kasuguan alang sa ilang kaugalingon. Gipakita nila nga ang gipangayo sa kasuguan nahasulat sa ilang mga kasing-kasing, ug niini nagpamatuod usab ang ilang mga konsensya ug ang ilang mga panghuna-huna na masangil o nangatarungan sa usag-usa. Sa adlaw nga hukman sa Dios ang mga tinago sa mga tawo sumala sa akong ebanghelyo pinaagi ni Hesukristo. Magampo una kita mga kaigsuunan sa dili pa kita mupadayon sa atong pamalandong. Let's pray. Salamat o Dios sa kahigayunan nga imong gihatag kanamo once again nga madawat namo nga libre ang imong pulong. O kami nagatuog, nagasalig kanimo nga dili ka mutugot nga ang imong pulong mubalik kanimo sa walay kapuslanan. Hinaot nga andamo nimo ang kasing-kasing ug hunahuna sa matag usa ug ang imong sulugoon tabangan nimo sa pagbatbat sa imong mensahe. In Jesus name we pray. Amen. Sa chapter 1 mga kaigsuunan, gidescribe ni Apostle Paul ang universal nga panginahanglanon sa mga tawo alang sa justifying grace sa atong Ginoo, kining grasya sa Ginoo nga naghimo kanatong matarong mga kaigsuunan, papason ang tanan natong mga sala. Nganuman, gumikan kay atubangan sa Ginoo ang tanan hinukman, ang tanan guilty, gumikan kay gisalikway sa tanan ang atong magbubuhat. Ang Dios gisalikway sa tanang mga tawo, walay exempted. Ug bisan pa sa tataw kaayo nga pagpadayag sa Ginoo sa iyang kaugalingon ngadto sa tanan ang mga katawhan mibalibad gihapon kaniya, ilang gipulihan ang kamatuoran ug bakak. And then sa chapter 2 gi-anticipate ni Apostle Paul nga ang mga Hudiyo murag dunay excuse, murag ilusot nila ang ilang kaugalingon gikan niini nga paghukom. After all, aduna sila'y garbo mga kaigsunan nga mga katawhan kuno sila sa Ginoo, mga kaliwat ni Abraham. After all, taas kayo ang ilang moral standard ug sayon ra kaayo kanila ang pagpunting sa ilang tudlo batok sa mga hintil nga matud pa nila walay mga balaod ug mga hugaw. Apan ang giingon ni Apostle Paul sa verse 1 sa chapter 2, ang giingon dinhi, mao nga wala kay maipangatarungan o tawo bisag kinsa ka man nga naghukom tungod kay sa imong paghukom sa uban. Ang imong kaugalingon ang imong gihukman tungod kay ikaw nga nagahukom, nagabuhat usab sa susamang mga butang. But pasabot, bisan pag ang mga Hudiyo aduna sila'y written law, 10 commandments nga ilang nadawat, ila kini gihapong gisupak mga kaigsunan. Ug mas gilinaw ni Apostle Paul sa verse 11 sa atong teksto, ang giingon dinhi, tungod kay ang Dios walay pinalabi sa mga tawo. Now, dili kini pareho kanato nga mga tawo, gumikan kay at times nagpakita kita og prejudice og favoritism sa uban. Biased kita sa daghang mga panahon, prejudiced. Pero atubangan sa Ginoo walay favoritism sa iyang paghukom. Ug gigamit ni Pedro kini nga expression nga ang Dios walay pinalabi sa Acts chapter 10 verse 34. Ang giingon dinhi mga kaigsuunan, nagsugod sa pagpamulong si Pedro ug iyang giingon, tinuod gayod nga nasabtan ko nga walay gipaboran ang Dios. So, gigamit kini ni Pedro isip pagtudlo nga ang Ginoo walay pinalabi as far as the offering of the gospel is concerned. Ang ebanghelyo
parihong gitaniyag ngadto sa mga Hudiyo ug ngadto sa mga Hintil. It's universally offered to all without partiality. Apan sa atong teksto dinhi sa Romans chapter 2 verse 11, gigamit ni Pablo ang expression nga ang Dios walay pinalabi sa konteksto gikan pa sa chapter 1 ug sa pagsugod sa chapter 2. Unsa may buti pasabot mga kaigsunan? Samtang ang mga Hudiyo naga-excuse sa ilang kaugalingon, nagapalusot, nga gumikan kay mga piniling katawhan kuno sila sa Dios sa Old Covenant, exempted na sila sa paghukom sa Ginoo. Apan gitangtang ni Pablo kining garbuso nga panghuna-huna, gumikan kay sa paghukom sa Ginoo, wala siya'y pinalabi. Ang tanang mga katawhan iyang pagahukman. For example, Romans chapter 2 verse 7, ang giingon dinhi, alang kanila nga pinaagi sa pagkugi sa maayong mga buhat nga nangita sa kahimayaan ug kadungganan ug sa walay pagkadunot, maghatag siya og kinabuhing walay katapusan. Ug ato na kining gipalapad ni adtong miaging mga semana mga kaigsuonan, nga dili good works ang basihan sa atong kaluwasan, apan ang good works ang ebidensya nga kita giluwas na sa Ginoo. Mao nga ang good works mao ang mulantad sa adlaw sa paghukom isip pagpamatuod nga ang mga katawhan luwas na. Ang tinuod nga luwas aduna gayoy bunga sa ilang kinabuhi. Verse 8, samtang alang kanila nga nahigugma lamang sa kaugalingon ug wala nagasubay sa kamatuoran, kundili nagasunod hinuon sa pagkadautan, alang kanila ang tunglo ug kasuko, adunay pag-antos ug pagkaalaot sa matag kalag sa tawo nga nagabuhat og dautan. Ang Ginoo wala gayoy partiality when it comes to His judgment. O kining verse 11 mga kaigsuonan, mo kini ang nagasumpay sa uban pa nga mga bersikulo nga misunod nga atong gibasa kaganina. Kay ngano, gi-anticipate usab ni Pablo nga ang mga Gentiles usab nga susama kanato magpalusot pod. Doon na sila'y excuse, gumikan kay ang balaod gihatag lamang sa mga Hudiyo. Wala man sila maabti kuno sa 10 Commandments. Posible nga mga tarungan ang mga Hintil, gumikan kay wala namo na dawat ang written law, ang balaod sa Ginoo nga gisulat sa duha ka papan nga bato, nganong manubag man mi, mo kini posible nga lusot sa mga Gentiles mga kaigsunan. Wa mi makadawat sa 10 Commandments, di ba inosente mi kawa mi masayod? Ang giingon ni Apostle Paul sumala sa atong teksto, walay pinalabi ang Dios. Parihong hukman niya ang mga Hudiyo ug mga Hintil. Gumikan kay ang duha ka grupo parihong guilty sa iyang atubangan. Ang giingon sa verse 12, tungod kay ang tanang nakasala nga walay kasuguan, maalaot usab nga walay kasuguan. So that refers to the Gentiles nga wala makadawat sa 10 Commandments mga kaigsuunan. Ang giingon ni Pablo, all who sinned in ignorance of the law will perish even though they did not know the law. Kaysa tinuod lang atong ipalapad kini unya, ang tanang mga tawo dili ignorante sa balaod sa Ginoo, gisulat na kana sa atong kasing-kasing ug konsensya. Now ang mga Hudiyo sa laing bahin mga kaigsuonan, posible nga mga tarungan sila, mga buutan man mi. We have the written law, we obey the law, dili pareho sa mga Hintil, dili mi pagahukman sa Ginoo. Now muman kini mentalidad sa mga Pariseyo during the time of Jesus Christ. Bisan pa katong parable ni Jesus sa self-righteous nga Phariseo sa Romans chapter 18 verse 11 and 12, mo kini iyang gipanghinambog sa iyang kaugalingon. Ang giingon dinhi, ang Phariseo nagtindog ug nagampo sa iyang kaugalingon nga susama niini, Dios, gipasalamatan ko ikaw nga dili ako susama sa laing mga tawo nga mga mangilkilay, mga dili matarong, mga hingabit o susama man niining tigsingil sa buhis. Kaduha ako nagpuasa sa usa ka semana, naghatag ako ikanapulo sa tanan nga akong abot. You see, iyang gipanghinambog ang iyang pagkabuutan, ang iyang pagkamatarong sumala sa iyang standard. Moupod kini ang giingon sa rich young ruler sa Mark chapter 10 verse 20. Ang giingon niya, magtutudlo kining tanan nga mga butang
akong gisunod sukad pa sa akong pagkabata. Pero unsa ang tubag ni Pablo sa verse 12? Yes, you have the 10 commandments, you have the moral law, pero gisupak gihapon ninyo ang 10 commandments, guilty gihapon kamo. Verse 12, ug ang tanan nga nakasala sa ilalom sa kasuguan pagahukman. In other words, ang giingon ni Apostle Paul, ang tanan nga nakasala nga adunay kasayuran sa balaod sa 10 commandments pagahukman sumala sa balaod sa Ginoo. So, ang problema mga kaigsuunan sa pangatarungan sa parihong Hudiyo ug mga Hintil is that wala nila masabti ang balaod sa Ginoo. And in fact, ang kining ni ang pagkalibog mahitungod sa balaod sa Ginoo, as far as early church history is concerned, aduna nagyud kini confusion sa mga churches bisan pa sa Book of Acts. For example, Acts chapter 15 verse 1, ang giingon dinhi, may pipila ka mga tawo nga ang miabot gikan sa Judea nga nagtudlo sa mga kaigsuonan gawas nga kamo tulion sumala sa nabatasan ni Moises, dili kamo maluwas. So these people are teaching nga kinahanglang sundo nato ang balaod alang sa atong kaluwasan. Mga kaigsuonan, ang balaod dili kana mo ibasihan sa atong kaluwasan. Ang kaluwasan pinasikad lamang sa grasya sa Ginoo nga atong madawat pinaagi sa pagtuo. So it's not the law that is the basis of our salvation, but it is the law that is the basis of our judgment. Mauna ang kalainan mga kaigsuonan. Ang giingon ni Pablo sa Galatians 2:16, ug nasayran nato nga ang tawo dili pagaisipon nga hingpit pinaagi sa mga kasuguan, kundili pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo, ug kita nagasalig kang Kristo Jesus aron pagaisipon nga hingpit pinaagi sa pagtuo kang Kristo, ug dili pinaagi sa mga buhat sa kasuguan, tungod kay pinaagi sa mga buhat sa kasuguan dili pagaisipon nga hingpit si bisan kinsa. So you see, the law is the basis of our judgment, but the law is not the basis of our justification. Ang balaod dili kana mo ibasihan sa atong kaluwasan, apan ang balaod mo ibasihan sa paghukom, sa adlaw sa paghukom. Daghang mga simbahan ang wala nakasabot niini mga kaigsuonan. Kung dili masabtan ang papel sa balaod, mao kini hinungdan nga nganong daghang mga tawo nga nagtinguha nga pagadawaton sila atubangan sa Ginoo pinaagi sa ilang pagsunod sa balaod. So salvation by good works, salvation by obedience to the law. Kung wala masabti sa tawo ang papel sa balaod, mo kini hinungdan mga kaigsuonan nganong dunay mga tarungan nga ang mga tawo nga wala kuno kadungog sa ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo, exempted kuno sa adlaw sa judgment, dili kuno sila pagahukman. Pero atong ipalapad kini unya nga wala gayoy tawo ni ining kalibutan na bisan pag didto nagpuyo sa pinakatumoy nga bahin sa kalibutan nga wa gyud maabtan og Bible ug wala maabtan sa 10 commandments. Guilty sila atubangan sa Ginoo tungod kay aduna gihapon sila instinct nga kahibalo mahitungod sa 10 commandments ato kining ipalapad unya. Unsa pa? Kung dili masabtan ang papel sa balaod, mao kini hinungdan nga daghang mga simbahan nga nagtudlo nga wala na kunoy balaod sa atong panahon karon sa grasya. Ang grasya kuno mooy nagpaundang sa balaod. Subot pasabot, pwede na tang mupatay, pwede na tang mangabit kay wala na kunoy 10 commandments karon. Ang tawag niini mga kaigsunan antinomianism or anti-law. Ug rampant kini sa daghang mga simbahan sa atong kapanahunan karon. Unsa pa? Kung wala masabti sa mga tawo ang balaod, mo kini hinungdan nganong sayon ra kaayo kanila nga i-disregard ang Sabbath, ang adlaw nga ipapahulay sa adlawng Domingo, Saturday kato sa Old Covenant, sa New Covenant, first day of the week, Sunday, the day of the resurrection. So daghang mga Christians nga sayon ra kaayo nila nga moabsent sa adlaw sa pagsimba kay wa man sila gatuo nga ang balaod sa atong panahon karon binding gihapon. Aduna tay nadunggan nga tawo nga nagaingon nga, Pastor, nagkeep man ko sa Sabbath, nagsimba man ko kanunay,
But I just don't believe nga kinahanglan gyud akong i-keep ang Sabbath. Fourth commandment na. Well, pareho ra na sa muingon nga, Pastor, matinud-anon man ko sa akong misis. Pero wa ko nagtuo nga kinahanglan jud kong mahimong matinud-anon sa akong misis. That's seventh commandment. Pareho ra ang meaning ni ana. Ang Book of Romans, mga kaigsuunan, nagpasabot ka nato sa papel sa balaod sa tataw gayud kaayo nga kini bisan pa sa panahon karon sa grasya ang balaod nagpabilin nga standard sa moralidad sa atong Ginoo ug ang balaod nagpabilin nga basihan sa atong paghukom ug pinaagi sa condemnation sa balaod guilty kita maaghat kita nga mudagan padulong kang Hesus alang sa kaluwasan. So ato kining hatagan og kalinawan sa atong pagpamalandong niining taknaa mga kaigsuunan. Una, giun sa pagpadayag sa Ginoo ang iyang balaod, ang iyang moral nga standard sa mga tawo. Matod pa ni Pablo sa verse 14 sa atong teksto, nadawat kini sa tanan without exception, pinaagi sa gitawag og general revelation. General kini nga gipadayag sa Ginoo sa tanang mga tawo sa tibuok kalibutan without exception. Ug sa unsang paagi gipadayag kini sa Ginoo, pinaagi sa pagsulat niya sa konsensya sa mga tawo sa moral nga balaod sa Ginoo. Mo kini giingon sa Romans 2:14, ang giingon dinhi, tungod kay kung ang mga hintil nga nitibong walay kasuguan, but pasabot wala nila nadawat ang 10 commandments nga gisulat sa duha ka papan nga bato, tungod kay kung ang mga hintil nga nitibong walay kasuguan nagabuhat sa mga butang sa kasuguan, kining mga butanga bisan pag walay kasuguan mao ang kasuguan sa ilang kaugalingon. Nganuman gumikan kay gisulat na sa Ginoo ang balaod niya sa atong kasing-kasing. Basig mo complain ang mga Gentiles nganong hukman man mi sa Ginoo. Gumikan sa pagsupak sa balaod nga wagani namo madawat. Ang tubag ni Pablo, mga kaigsunan, nadawat nimo. Nadawat nimo ang imong konsensya, nagtuliso kanimo bisan pag-asang dapit sa kalibutan. Nakahibalo gyud ang mga tawo nga ang pagpangawat sala o kinsa may gatudlo nila nga sipyat or dili maayo kanang musulod sa imong balay lang og diretso niya kawaton ang imong TV, di ba? Tanang balaod sa kalibutan nagakondinar sa pagpangawat. Bisan pag-asa kang lugar sa kalibutan, gihukman ang anak nga mutubag-tubag sa iyang ginikanan. Ang pagpangabit giisip nga sala kaning ni ang imong kabiton ang asawa sa uban. Naman na sa 10 commandments, nganong nasayod man ang mga tawo nga dautan ka na, duna gayoy sense of right and wrong. Gumikan kay without exception, gisulat sa Ginoo sa kasing-kasing ug konsensya sa matag usa ang iyang balaod. Walay maipangatarungan ang tanang mga tawo bisan pag wala maabti sa 10 commandments nga gisulat sa tablets of stone. Nadawat gihapon nila ang 10 commandments kay gisulat kana sa Ginoo sa ilang kasing-kasing ug nagpamatuod ang atong konsensya niini. Nagtulisok ang atong konsensya sa daghang higayon. Ang giingon sa Romans chapter 2 verse 15, ilang gipakita nga ang mga gipangayo sa kasuguan nahasulat sa ilang mga kasing-kasing ug niini nagpamatuod pod ang ilang konsensya ug ang ilang mga panghunahuna na masangil o nangatarungan sa usag-usa. Mao kini giingon sa mga theologians nga imago Dei, image of God. Gibuhat kita sa Ginoo sumala sa iyang hulagway, sa iyang dagway. Ug kining we are created in the image of God, nag-involve kini sa instinct knowledge of right and wrong nga gisulat sa Ginoo sa kasing-kasing sa matag usa. Universal ang moralidad sa mga tawo sumala sa akong giingon kaganina. Universal, mga kaigsuunan. Ang pagpamakak gikondinar kana sa tanang sibilisasyon sa tibuok kalibutan bisan pa didto sa pinakatumoy sa bukid sa Afrika, mga kaigsuunan. Nakahibalo gayud kita ang pagpamintaha sala, ang pagpanlimbong sala. Romans chapter 2 verse 14 once again. Tungod kay kung ang mga hintil nga nitibong walay kasuguan, nagabuhat sa mga butang sa kasuguan, kining mga butanga bisan pag walay kasuguan,
mao ang kasuguan alang sa ilang kaugalingon. In fact, ang giingon ni Pablo sa Romans 1:32, muatras kita, ang giingon dinhi, nasayran nila ang mga gisugo sa Dios. They know the ordinances of God because the law of God is written in the hearts and minds of all people without any exception. Ang tanang mga tawo aduna gayoy pagsabot sa dautan ug matarong, ug ang konsensya nato mao ang tigtipig niini, mao nga mutulisok gayod ang konsensya. Romans 2:15 once again, gipakita nila ang mga gipangayo sa kasuguan nga gipakita nila nga ang gipangayo sa kasuguan nahasulat sa ilang mga kasing-kasing, ug niini nagpamatuod usab ang ilang mga konsensya ug ang ilang mga panghuna-huna na masangil o nangatarungan sa usag-usa. So, asa man gikuha sa mga tao kining concept nga kami may nauna dinhi nganong ilugad man minimo og pwesto, o asa man nila na gikuha, it's really instinct, the sense of justice and fairness. Nganong imong kuhaon ang akong sinina nga dili man ni imoa? Nganong mugamit man ka basta-basta sa akong gamit nga dili man anghid? So asa man gikan nga konsepto mga kaigsunan, that's based on the law of God written upon the conscience of men. Ikaw ha, kusog kay kamutibad sa imong amahan. So ngano man na, nganong bisan og walay 10 commandments nga nakaabot sa usa ka tawo, nganong masuko man kita kung dunay mga injustice sa atong katilingban. It's because of God's law written upon our hearts. Busa sa adlaw sa paghukom, wala gayoy makapangatarungan nga ignorant ko, wala ko masayod niini. No. Dili ka ignorante higala. Walay tawo nga ignorante, kay gisulat na kini sa Ginoo sa kasing-kasing hunahuna sa mga tawo, but it is violated universally. Gumikan sa dautan nga kasing-kasing sa mga katawhan sa tibuo kalibutan. Instinct sa mga tawo nga selfish. Kaugalingon lamang ginahuna nga walay pagpakabana sa uban. Instinct sa mga tawo because of sin nga i-disregard ang atong magbubuhat. Romans chapter 1 verse 21, ang giingon ni Pablo, tungod kay bisag na ilhan nila ang Dios, wala nila siya himayaa isip Dios o gipasalamatan man, kundili nahimong walay kapuslanan sa ilang mga pangatarungan, ug ang mga kasing-kasing nilang walay kamatuuran nangit-ngitan. Now, bisag dunay mga basin og dunay mga tawo moingon nga aduna day pinalabi ang Dios, adunay favoritism, nganong mas gihatagan og knowledge ang mga Hudiyo kaysa sa mga Hintil. No, ang giingon ni Pablo, wala miingon si Pablo that men do not stand condemned because they have not received the written law. They stand condemned because they have broken the law. They have broken the law. Nakasala sila batok sa Dios, and that is why they stand condemned. Walay pinalabi ang Dios. Bisag usa, parihong Hudiyo ug Hintil, iyang pagahukman. Now, ikaduha, giunsa pagpadayag sa Ginoo ang balaod niya sa mga katawan. Una, by general revelation. It's already instinct. Nasayod gayud ang tanang mga tawo sa balaod sa Ginoo because it's written in the hearts of men. Apan ikaduha, gipadayag sa Ginoo ang iyang kasuguan pinaagi sa kining gitawag og special revelation. Mao kini ang nadawat sa mga Hudiyo, espesyal nga nadawat nila ang 10 commandments, the written law of God. Ang giingon sa Romans chapter 2 verse 12, ug ang tanan nga nakasala sa ilalom sa kasuguan pagahukman. Naualang sa mga Hudiyo, gihatagan sila sa Ginoo og mas tataw nga pinadayag sa iyang balaod pinaagi sa 10 commandments. Doon na gayoy advantageous gayud kaayo kini sa mga Hudiyo in so many ways. Gipasabot kini ni Pablo sa Romans chapter 3 verse 1 and 2. Ang giingon dinhi, unsa man gyud ang nakalabaw kunuhay sa mga Hudiyo, uunsa ang kapuslanan sa pagtuli, daghan kaayo. Ang una sa tanan, gisalig kanila ang mga pagtulunan sa Dios. So panalangin gayud kaayo kini mga kaigsuonan alang sa mga Hudiyo, nga nadawat nila ang kahibalo mahitungod sa tinuod nga Dios pinaagi sa mga propeta.
ug panalangin usab alang sa matag usa kanato sa atong panahon karon. Bisan pa dinhi sa One Voice Christian Fellowship, panalangin gayud kaayo nga nadawat nato ang solido nga pagbatbat sa pulong sa Ginoo. Napasabot gayud ang pulong sa Ginoo sa atong panagtigom, napasabot ang ebanghelyo dinhi sa One Voice Christian Fellowship. It is really a blessing. Pero kini nga mga panalangin, dili kini makalamang, dili kini makalabaw kanato sa adlaw sa paghukom. Ang mga Hudiyo naghuna-huna nga tungod kay gihatagan sila sa Ginoo og pabor, pinaagi sa paghatag kanila sa balaod nga sa adlaw sa paghukom adunay preference ang Ginoo, pabor kanila. No. Gato ang mga Hudiyo nga wala na sila nanginahanglan kang Kristo because they were the chosen people of God. No. Hambog kaayo sila, pinaagi sa ilang pagdawat sa Ten Commandments, ila kuno kining gisunod, mga kaliwat kuno sila ni Abraham. Wa nila masabti mga kaigsuonan nga ga-require ang Ginoo og perfection. Perfect 100% obedience to the law. Ang giingon ni Pablo, dili igo nga nadawat lang ninyo ang Ten Commandments, nadunggan lang ninyo, nabasa ninyo. No. Kinahanglan tumanon kini perfectly. Ang problema, walay bisag usa sa mga tawo nga makatuman sa balaod perfectly, mao nga guilty ang tanan. Romans chapter 2 verse 13 ang giingon dinhi, tungod kay dili ang mga tigpaminaw sa kasuguan ang hingpit at tubangan sa Dios, kundili ang mga nagasunod sa kasuguan ang pagaisipong hingpit. Adunay panultihon nga with great blessing comes great responsibility. Tinuod gayod, mas paninglan ang mga Hudiyo ug mas paninglan kita higala nga nakadungog sa pagwali sa mensahe sa ebanghelyo sa tataw gayod nga paagi, mas paninglan ang tanang adunay kahibalo kung dili nila kini i-apply sa ilang kaugalingon. So basin og moingon nga di na lang day ko maminaw sa pulong sa Ginoo para di ko panilngan. Well, gipasabot na nato kaganina nga way lusot ang mga tawo. Whether you have the privilege of the written law or the spoken law, mga kaigsuunan or not, dili ka ignorante, gumikan kay ang balaod sa Ginoo, gisulat sa kasing-kasing sa mga katawhan, ug maningil gayod ang Ginoo. Ang mga Hudiyo paghukman pinaagi sa tataw nga balaod nga ilang nadawat. They had a clear understanding of the law, and yet ila kining gisupak. Nakasala gihapon sila batok sa Dios. Gihatag sa Ginoo kanila ang balaod, and they will be judged by His law. Gumikan kay ang Dios walay pinalabi. Daghan ang mubarog at tubangan sa Ginoo sa paghukom nga ilang gibati nga paboran sila sa Ginoo gumikan sa ilang good works. Gumikan sa ilang good works. Matthew chapter 7 verse 22 and 23. Ang giingon dinhi, niadtong adlaw daghan ang muingon kanako, Ginoo, Ginoo, dili ba nagpropesiya man kami sa imong ngalan ug nagpalayas og mga demonyo sa imong ngalan? Ug sa imong ngalan nagbuhat kami og mga buhat nga gamhanan? Ug kung mahitabo kana, ipadayag ko ngadto kanila, wala ko kamo mailhi sukad masukad. Palayo kamo kanako, kamong mga nagabuhat og dautan. Now sa adlaw sa paghukom, daghan ang muklaim nga gikan sila sa pamilya nga tarong, aduna sila'y church membership o aduna sila'y public identity nga mga nagasimba sa Ginoo, dili ka na musalir sa adlaw sa paghukom. Ang balaod sa Ginoo mao ang perfect standard sa adlaw sa paghukom. Ang issue mga kaigsuunan, ang sala, tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Walay favoritism ang Ginoo sa adlaw sa judgment. Yes, aduna siya gipaboran nga uban nga nakadawat sa gospel proclamation, nakadawat sa pagpasabot sa pulong sa Ginoo. In that sense, adunay gipili ang Dios nga recipient sa mas hayag nga pagpasabot sa iyang pulong. But when it comes to the judgment, pagahukman sa Ginoo ang mga tawo, sumala sa kahayag nga ilang nadawat. Sa mga Hudiyo ug kanato dinhi sa One Voice Christian Fellowship, pagahukman kita sumala sa kamatuoran nga atong nadawat, and it is a great blessing
Gumikan kay kung musanong ikaw niini pinaagi sa paghinulsol og pagtuo kang Kristo, mao kini basihan sa kaluwasan. Pero pagahukman ang tawo sumala niini nga linaw or tin-aw nga kahayag nga nadawat kung isalikway kini. Kung dili mo sanong ang tawo pinaagi sa paghinulsol og pagtuo, ug ang mga hintil, ug ang mga tawo nga nangamatay na lang nga wala nakadawat sa pribilehiyo sa gospel proclamation, pagahukman gihapon sila because they are not ignorant. They still received a form of light pinaagi sa balaod nga nahasulat sa ilang konsensya. So no one can appeal to their ignorance on the judgment day. Mao nga nanginahanglan gayud kita nga masuluban sa pagkamatarong ni Kristo. Mao nga nanginahanglan gayud kita nga mabistihan sa iyang perfect obedience. Mao nga nanginahanglan gayud kita nga mahugasan sa iyang balaan nga dugo, gumikan kay ang tanan nakasala ug ang bayad sa sala mao ang kamatayon, ug ang kamatayon kini ni Kristo dili kini atong kamatayon. Kung walay pagpaaga sa dugo, walay kapasayloan sa sala, gikinahanglan nato ang dugo ni Kristo. Salamat sa Ginoo, gumikan kay giula na niya kini didto sa Kalbaryo once and for all times. We just have to repent of our sin and believe in Jesus. So, written law, 10 commandments ug ang law nga gisulat sa atong kasing-kasing, sa atong konsensya pareho ra. Walay kalainan, it's still the same 10 commandments. Gipasabot na nako ang giingon sa 6th commandment nga ayaw pagpatay, gisulat gihapon kini sa atong konsensya. Mao nga sa tanang lugar sa tibuok kalibutan ang pagpatay sala gayud og pagasilutan. Ang giingon sa 9th commandment ayaw pagpamakak, ang tibuok kalibutan nagakondenar sa pagpamakak. Ang giingon sa 7th commandment ayaw panapaw, sa tibuok kalibutan adunay punishment sa pagpanapaw. So you see, it's the same law. Nadawat sa mga Hudiyo ang balaod pinaagi sa 10 commandments written on the tablets of stone. Nadawat sa mga hintil ang balaod pinaagi sa konsensya nga gisulat sa Ginoo sa ilang kinasuluran. So samang Hudiyo ug hintil will be judged by the same standard of the law. Ug consistent gayud kini sa Book of Romans, Romans 1:18. Tungod kay ang tunglo sa Dios gipadayag gikan sa langit batok sa tanang pagkadili Dios non ug pagkadili matarong sa mga tawo. Romans chapter 3 verse 9. Unsa karon? Kita ba nga mga Hudiyo nakabintaha? Dili. Bisan pa sa unsang paagi, tungod kay amo nang napamatud-an nga ang tanang tawo, mga Hudiyo man o mga Griego, nahailalom sa gahom sa kasalanan. So you see, the problem is sin. Romans chapter 3 verse 19. Karon atong nasayran nga unsa man ang giingon sa kasuguan, gisulti kadto lang sa mga anaa sa ilalom sa kasuguan, aron mahilom ang matagba ug ang tibuok kalibutan mapailalom sa paghukom sa Dios. So ultimately, kinsa man ang nahiilalom sa kasuguan, tanang tawo, Hudiyo man o hintil, no exception. Aron ang tanang matak-om ug mahilom ug wala na gayo mga tarungan sa adlaw sa paghukom, all stand guilty before God. Ang moral law, ang 10 commandments, mao kini ang walay katapusang standard sa Ginoo sa iyang pagkamatarong. Wala pa gani gihatag ang 2 tablets of stone dito sa Mount Sinai, aduna nay 10 commandments. Nganong gihukman man si Cain sa pagpatay niya kang Abel? Because of the 10 commandments written on the heart of Cain and on the heart of Abel. Nganong gihukman man ang Sodom and Gomorrah because of their immorality? Because of the 10 commandments nga dili sila ignorante na hasulat kini sa ilang kasing-kasing ug huna-huna. Ang moral nga balaod sa Ginoo nagpabiling standard nga ang tanang mga katawhan pagahukman sa adlaw sa paghukom. All men are accountable for obeying God's law. Gisugo ba sa Ginoo sa tanang tawo nga pagasimbahon siya ug siya lamang ang pagasimbahon? Oh yes. Gidili ba sa Ginoo ang pagpatay? Oh yes. Tanang sibilisasyon sa tibuok kalibutan nasayod niini. Gi-require ba sa Ginoo ang sexual purity? Oh yes. Instinct knowledge kini sa tanang mga katawhan.
Gi-require ba sa Ginoo nga atong i-respect ang katigayunan or mga property sa uban? Oh yes, dili nato kana kawaton. Everyone knows that. Gisugo ba sa Ginoo sa tanang mga tawo nga magsulti sa tinuod lamang ug sa kamatuoran? Oh yes. O gisugo ba sa Ginoo sa tanang mga tawo nga ipangili nato ang adlaw ng igpapahulay, ang adlaw sa pagsimba? Oh yes. And all people are guilty for breaking that. Ang tanang mga tawo guilty gumikan kay gisupak ang balaod sa Dios. Romans 3:23, kay ang tanan nakasala ug wala nakaabot sa kahimayaan sa Dios. So unsa ang standard sa pagkabalaan sa Dios? Unsa ang standard sa paghukom? Sa unsang paagi nakasala ang tawo, nakasala batok sa unsa? Batok sa balaod. By breaking the law. Ug mas dako ang tulubagon sa mga nasayod sa balaod in a greater light, referring to the Jews and to us nga mga nakadawat sa pulong sa Ginoo. Mas istrikto ang paghukom, mga kaigsunan. Luke chapter 12 verse 47 and 48, gikan na kini sa baba sa atong Ginoong Hesukristo ang giingon dinhi, ug kadtong maong ulipon nga nasayod sa kabubuton sa iyang amo, apan wala nangandam ug wala nagbuhat sumala sa kabubuton niini, pagabunalan og daghan. Apan ang wala masayod ug nagbuhat sa mga butang nga takus sa mga bunal, pagabunalan og jutay. Apan sa matag tawo nga gihatagan og daghan, daghan usab ang pangayoon kaniya, ug kaniya nga gisaligan og daghan, labawng daghan ang pangayoon nila kaniya. So, ang giingon sa verse 12, ang mga hintil pagalaglagon, pagahukman, bisan pag walay balaod nga ilang na dawat nga written law, because they know the law in their hearts. Ug ang tanang nakasala ilalom sa balaod, referring to the Jews and to us nga nasayod sa kamaturan, will have a stricter judgment. Ang Hudiyo nga nangabit, mas hukman og daghan kaayo og dako kaayo nga paghukom kaysa sa hintil nga nangabit, because they do not receive the same degree of light as far as the law is concerned. Pero parihong guilty ang duha ka grupo, yet one stands greater condemnation, ang Hudiyo. Now, every time nga madunggan nimo ang mensahe sa Ebanghelyo, nagkadako usab ang imong tulubagon. Nagkadako ang imong responsibility. This sermon this morning will add to your responsibility. Basi mo ingon ka na nga, dili na ko musimba, kay parang gamay ra nga akong responsibility. Foolishness. Foolishness. Mas sayran nimo ang kamatuoran. Mas maningkamot ikaw nga masayod sa kamatuoran, aron masunod kini, aron madawat nimo ang grasya sa kaluwasan, mga kaigsuunan. So wrong resolution kanang dili na lang ko musimba para dili ko panilngan og dugay. Na samot, mga kaigsuunan, nga panilngan ka sa Ginoo kay nasayod ka na niini, pero dunay wrong conclusion ang imong kasing-kasing una-una. Pagpasabot lang yun, nga wa gyud kay gana sa kamatuoran, nga wa gyud kay gana sa pulong sa Ginoo. Every time you hear the word of God preached, your responsibility is increased. And the more you grow in your knowledge of Christ, your responsibility is increased. Sa laktod nga pagkaistorya, wala gayoy makaikyas, walay makalusot. All have sinned. Ang matag-usa guilty. Walay pinalabi ang Dios. But all of us dinhi sa One Voice Christian Fellowship adunay mas dako nga responsibility. Ang giingon ni Santiago chapter 1 verse 22 hangtod sa 24, apan kinahanglan nga mahimo kamong tagasunod sa pulong ug dili tigpaminaw lamang nga gilimbungan ninyo ang inyong mga kaugalingon. Tungod kay kung si bisan kinsa nga tigpaminaw sa pulong ug dili tigsunod, susama siya sa usa ka tawo nga gitutukan niya ang iyang nawong sa samin. Tungod kay gisud-ong niya ang iyang kaugalingon ug milakaw, ug diha dayon nalimtan kung unsa ang iyang hitsura. God is no respecter of persons. Pero gipaburan kamo sa Ginoo, gipaburan kita sa Ginoo ug mas hayag nga revelation pinaagi sa gospel proclamation. Ayaw kini og kamasai, ayaw kini og sayangi, mga kaigsuonan. Ang knowledge na gaingon
nga ikaw makasasala, dili ka makaluwas sa imong kaugalingon, gumikan kay ang standard sa Ginoo, perfect obedience and perfect justice, perfect payment for sin. Salamat kay dunay substitute, si Jesus. Dios nga nahimong tawo nga wala nawala ang iyang pagka-Dios. Siya ang misunod sa balaod sa Ginoo perfectly, ug siya ang naghalad sa iyang dugo, nagpaula, nagsakripisyo aron mabayran ang tanang sala sa tanang naghinulsol ug nagasalig kaniya. Higala ibutang ang imong pagsalig kang Kristo, gumikan kay diha kang Kristo na tagbaw ang gugma sa Dios ug hustisya sa Dios. Si Kristo lamang ang imong paglaom. Tuuhi siya ug saligi siya, ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Karon na kay base ng ugma, ulahin na ang tanan. Magampo kita. Salamat o Dios sa ebanghelyo nga na-proclaim niining taknaa once again. Ug hinaot nga dili kini sayangon sa mga katawhan, dili kini squander. Maghinulsol sa sala ug magsalig kang Kristo lamang alang sa kaluwasan ug maglakaw atubangan or kauban kanimo sa Christian life. Ikaw ang nagsugod sa kinabuhi kanamo, spiritual life. Ikaw sab ang nagasustain niini hangtod sa imong pagbalik. Dalaygon ang imong ngalan. And this we pray in Jesus' name. Amen. Daghang salamat sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. God bless us all.